Ano kung kanding si Goatee number 3 nanganak na po siya. Lama. Sige me, itong me. Sige. Gutong. Me. Sige. Sige. Itong pa. Itong pa me. Wala naman na. Sige. Sige kami. Sige. Itong me. Very good. Kasagdahan sa nato siya kay kani kong kanding anad man ni siya mga anak siya ra. Sila sa gyud ako ni siya hilabtan. Sagdahan ra gyud ako ni itoy. Very good me, duha ka buking itoy, twins. Praise God. Okay. Makaanak na gid akong kanding duha ka buok. Success. Dira gyud ako ni siya hilabtan kay ang primero ikaduha niyang anak siya ra magig anak-anak. Kani ikatulo na niyang anak. Duha lang me, ay na nang ikatulo me. Ni tingog na ang primerong anak. Pag-abot na ko nanganak na siya usa ka buok magay pagawas. Usa ang ikaduha na lang akong naabtan mo iyang gilibor. Yat nga naman ako na siya haron mahuman og panganak. Okay. This is July 17, still in pandemic. Ug nahimugsuan kog duha ka kanding. Sa akong kanding number 3. Duha lang ha. Walay katulo. Napay katulo me? Ako ba kay tagtiyan pa me? So ano lang napay katulo. Sige. Okay na? Okay na? Mana? Wala pa gid na ako tingog na mas dako ning usa. Nanikad ang akong kanding na ito eh. Pakakibawon sa gender ani nila. Pero mas tibay og laki gani ako ang mga itoy nga kanding. Kaning usa, well, let's see ang sa gender. Lucky. Kaning firstborn. Ay, hala. Patay. Naputulang ko. Og itlugan gihapon.
O puros laki ang akong itoy. Puros laki akong itoy. Akong usang kanding puros laki. Karon puros na pud laki. Okay na naman. Relax sa di sa tamo hilabtan ha. Relax. Relax sa. Tingnan siya. Diyan na lang. Isag barog. Barog yun siya. Naka. Baya pa. Isa na ko na siya hilabtan. Anak rasa pa ka. Mana siya panganak. Nasa tugwayan ng anak. Is more safer and para na po mas maayo. Natural way para panganak sa kanding. Actually pinasagda na yun ako ng kanding mga anak. It's a good day, Sunday, July 2020. Another meme on the go. First panganak na niya. So, since manag-labor akong ito na siyang i-transfer sa mas uga-uga nga dapit. Ha? Ari lang siguro sa tabi ko. Ari lang. Okay, diha sa ka. Yan. Ang firstborn. Ano siyang firstborn? Yari me. Ari lang. Labor Day done. Labor Day success. So, ano siya? Ano na, okay na ang kanding. Dire lang sa ni siya. So far, yung inunglan, wala pa niya buhi eh. Yang inunglan gatangag pa, so dili lang sa ni siya.
kung saan yung pasagdan. Kung hatag laog. Total, di masag kainit, alindang nga raman. Ano yung kanding? Sa tikan. Asawa na ti karon tatawag mi ha. Anya rin ikuman sa imong mga alibyo pud sa imong mga anak ni. Pusad na siyang patutyon niya. Na barug karon ka makatutoy, barug. Marag paduong natutoy ni usa kay medyo kusgan na. Sa luya pa kay bago pang gawas. Ito na siyang datang sa tutoy sa inahan. Ito na yung tutoy niya. Sige, tutoy. Kay lisod. Ito mayroong tutoy sa kanding. So running kita ra po yung magkamera. Ay. Tapos Macut siya katutoy. Hangad. Nah. Kakamaw mo tutoy. Ay. Sura ning usara ka kamot palihog kon ay. Sige tutoy. Kuapog at ngal ni tutoya eh. Semua nga. Lubat na akong kamera. Isod ni usara ka kamot. Sige nga. Lubat na ko. Good na ni siya. I'm out. Para makatutuloy kong kanding.